Dili mo sobra sa 5 milyones pesos ang gigahin nga pondo alang sa pinalahi nga Independence Day celebration dinhi sa Dakbayan sa Subo. Pipila ka mga barangay mag-indigay sa pasundayag sa tema sa kasaysayan. Ani ang report ni Alan Domingo. Gihulagway nga usa ka grandiosong kasaulugan sa adlaw sa kaugalingon ang himuon karong adlawng Lunes sa Cebu City. Masaksihan usab ang pagbanaw sa barangayan, diin mo pasundayag sila sa street dancing ug showdown. Susama sa sinulog ang format apan ipahaom sa tema sa kasaysayan sa pag-angkon sa kaugalingon ang ilang performance. This is not sinulog dance, but this will portray certain personality like kanang like Jose Rizal or kalayaan, kinabukasan at kasaysayan. Ang mayors and city government of Cebu supported this one of the National Historical Commission with the help of the kining Chow, no? Samtang iklaro ni Attorney Colin Rosell ang city administrator nga dili 10 milyones pesos ang budget sa Independence Day celebration kung dili wala makaabot sa 5 milyones pesos. Atong gitanaw nga basig mao ni siya'y celebration sa Independence Day nga makapukaw sa tibok nasod dili lang sa siyudad sa Sugbo ug makapukaw nga ang puwersa naagyod sa katawhan. Gidasig usab ang mga establishmento sa pagbutang ug mga flag isip paghandom sa kagawasan nga naangkon. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.